Nakahatag og kabalaka sa pipila ka mga residente sa Daplin sa Sapa sa Mananga, habig sa barangay Dumlog sa Dakbayan sa Talisay, gumikan sa gikatahong nasigpatan nga buaya. May katap sa social media kining post sa usa ka netizen sa Sapa, diin nakuhaan og video ang giingong usa ka buaya. Ug nanawagan sa gamhanan nga aksyonan dayon kay daghang kabataan sa maong dapit. Apan sa video ni ini way nakitang buaya. Asoy pa niya nga duha ka tawo ang iyang nadunggan nga nag-ingon nga adunay migimaw sa Sapa ug mura daw og buaya. Subay sa maong taho, gipasusi dayon ni Konsehal Danny Caballero, ang chairman sa Committee on Resiliency sa mga personnel sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office ug nasuta nga walay ni usa ka binuhi nga buaya ang nakaiskapo. Sa post sa tagduma sa zoo nga nahimutang sa Barangay Biasong, ilang gihimakak ang taho. Ilang gipaniguro nga walay naanod ug anaara ang tanan nilang mga buaya ug ang ilang uban giamumahan nilang mga mananap. Dugang sa post ni ini nga gisusi sa ilang personnel ug nakaistorya ang netizen nga mipamatuod nga wa siya nakit-ang buaya diha sa Sapa sa Mananga. Dugang pasalig nila ang safety sa ilang mga kahayupan ug sa mga tawo nga naglibot sa ilang zoo.